Hello guys, maayong buntag. Sayo ni sa kabuntagon, Domingo. Na among gi-file ang mga materialis guys, among gitabangan ni Mr. pag file kay kining dapita guys adunay kanang buho, duha ka dagkong buho. Simba kog mahog ang iro, amo ni si Jang gi-file gisawgan ang maong buho aron di madisgrasya ang duha ka iro. Domingo ni guys mo ani adlaw nga i-blowout nila ga ako ang duha ka anak nga ni graduates. Naiko ko kaayo ani nila guys kay dili baya sila namo putol tinae pero niningkamot yun sila nga mo pahalipay sila sa ako ang bag-ong ni graduates nga mga anak o Ginoo lay mag-igo nila guys o unsay ihatag sa Ginoo nga mga maayong grasya nga mobalik nila. Diri ko sa ibabaw sa kuan guys, mga second floor. Saka ko sa ibabaw, nakita na ko sila nagsugba. Si Ma'am Ems, diha man dyan yung bata mag subay-subay kung sa mga buhat bitaw. Gusto dyan siya nga mao yang gisubay ang unsa ang pagsugba. Anto naabot jud ko sa ibabaw, makita na to guys ang ibabaw. Ang ubos nga bahin, nakita na to ang dagat. Dakong dagat ni India arang baura arang pong dag-uma guys kay itong ang laod tinghabagat mang lagi diri sa among dapit sa Valencia medyo kalikayan iya jurong panahon init o dag-om o sa diligid ni madugay mo buhagay jud ang ulan. Arang pisika guys, moawat pa gani diri sa luyong nga bahay ni ma'am sa iyang kuan. Murag musod na hapit Di kapugnan. Ang buturugano guys nga ugnay unos murag ko pugbaod murag kaluha naman tayo ni huwag di ko ka maanad mo tanaw sa bawod guys murag malipong ka.
A few moments later. Pud mi oy. Nay mo hatod og humba nang ka niya. Then Congratulations to Kuan di Junior Berto. Sige sa Alex. Alex. Mani guys. Salamat sa ilang pagtapos sa ilang Kuan. Si Kandari. May contest sila ba? Kaya mag-sexy niya. oh, di ba? Ay, kang kilirira. Kilirira. Ito ba ka rin kamera? Ano na mo, kilirira. Hoy! Isa guys, mga antay may mag-pray sa dekorong ko na may. Unsa to? Pinggir bira? Landmark! Chan! Okay mo, Kuha makain. ka ako, manawin ko dito. Pagkuhan mo to kada. Ina. Please ako mo mother. Please sa si mother. Buwasan na sa pinagano si Gabong. Yeah guys, kami ko an Dixon sa pabili kong baboy. Ora ko yung ako lawas sabihin pa. O sa ilaw na. Ito na camera. Nakali na lang. Chan! Ano na ba? Hindi mo pa nakakok niya kung bahay. Asa din mo na kay apil na to na. Alin na, kaya ako pa. Ang tapang kita na ako. Hamburger mga bata. Okay na. Okay. Ako ra may ubos eh. Kasikaan. Okay na. Sige, try na tayo. Ay, doon na ito ang atong ulo o atong ipunti na ito sa presensya sa Ginoo. Sanggalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amo lagi itong amahan, panalangin ikining pagkaon, yun ay karoon sa mga kubangan. Imo nga kinikusog kabaskog sa among panglawas. Kung yun man, salamat usab sa naghatag ni ini. Sabi na kay ipanumod niya sa mga kabataan nga bagong haon nga graduates karon. Sila na kung naman guys. Sa ngalan sa Maham, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Wa ko ilgi. Uy, nanti mo nila ang po ang graduate. Ako na hindi. Ang graduate sa Sige, sa sige, mga sige, anak sige. guys. Lain man, Kasi nga lain ko dahil nga lang. lain man good mo ingon guys og akong mga anak kay mura man og ganang Oh, nabaligyan. ako anak. Kanang di man maayo bitaw I love my own. Nawala sa guys, graduate tagtanda. Yeah. Nakaanak na bunso si Junior birthday. Yeah. Hindi si Jamo ko. Dahil salamat po guys kay sa handa, dihandahan to ni Ma'am Flor. Ni Ma'am Im sa akong mga anak. Minore magbawas guys. Wala na yung kamera. Kaya na ta. Nailuto ako, kuya. Dai. Ayaw pagkano kay Bibli ni ato. Nga ikaw. Upa man ko nay mabuo. Zabo Kanang utan sa mga bisang inahan ko. Siguro, kanang ko sa mama. Lagi mong hiro, dagan na lang mo. Kung majuti ka na sa barangay, yung panong doon. Ano sa isa? Ha? Alam, lo izamo man ni dal. Ano eh, ara ni person nagis kwarto as paan. Dato mo sa. Tuoy man. Gusto ni mo discard sa iyong bahay, di mo mga magandang. Gusto ko ba na sila? O dili man pod pero kanarang mga gagmay bitaw dyan na panganaon ko. Dili na Hadlok man tapon. na dili mo. Pati kag mo ni panganoon ni mga Quranan na di mo. Ay, ang Panginoon. Lala. Ali! Ano man ganun. Isip na kao. Lala! Ay, talaga ni sa kayo. Nga nakasodi na dyan yung ano, mamangin. Hindi na ni mamangin.
Ugnas isod. Ugnas gawas mamagit eh. Dili mapud ka nang kusog mga musig ba? Oo po, abi mo sabot na mamanggit kay mama. Katong gimaginan magalang no katong yato yung bilaran kita kung shit sa tagkabiyawsan. Oo. Anak ito din siya. Focus siya. Ever na sa mga budget ang shit show. Sa kaon. Yun po, may ko lang siya. Maglingkod lang ko sa bao-bao ano ko. Hong-hong din siya na siya. Kaya sa piling dato, kayo tatangan ka tayo balik. Kaya kung bato-bato, Paliton. sure. Ang budget nga di parato, 200. Kanya, Dari kay budget sa sitya. wala ko na kung ikaw ng 4,000. Ako tatagin ko na itong shit show. Ini ano siya, ikuday, grabe sa ka, puling kay tan, grabe ka mo. May udi mo lang ng padaro mo sa kaf. Grabe. Isya, dito mo, iba-ibang ang 4 million. Era po siya. Dila ko na sa moto. Shit show. Dila ko sa moto. Tapos, wala kami nga to. Ilabuan nagato ang tag 500. Otro, magyapon sa pagkamerang mo ka. Ayay. Gamay naman ito nga. Dami yung dosmen? Oy! Kaon sa to na to, balik to nung kaadlaw. Uy, ako nito sa mga draw ato, ikaw ra. So, kaya po tulong ko tulong adlaw. Mura, istorya. Nato ko Dito lang dito. kagustuhan niya. Pangita ka na sa gusto. Wala na si Coco. Inilo? Nagkantik ka order. Oo, nag-order ko anak ko. Kay, ito na lang ko tulungan niya. Anak ko sana. Ito ako, nagkantik ka nila yung anak. Ayo. Ikaw na, ito. Awa, tanong di ka na ko. Magkauma, ko na apa ko. Suna, ko na apa gid ko. Siya. Ano rin sana ako na nag-ako mo. Yan ang bilang nakatawa. Wala, ako na yung budget. Tama Wala ako. ba? Tama ako. Tak. Nang, dito nang.